September 17, 2023. Ikakawhaag upat nga Domingo, sulod sa tuig. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang kasuko ug ang mainitong puot, maoy mga makalilisang nga butang. Apan, ang mga makasasala, naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala, ug kun manimalos ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalos usab kanimo. Apan, kun pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kun mag-ampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang maghupot ikaw og kaligutgot batok sa laing tawo. Ikaw mismo usa ka makasasala, ug kun dili ikaw mopasaylo sa laing tao, wala ikay katungod sa pag-ampo nga ang Ginoo mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Kun dili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon. Ikaw tao lamang, huna-hunaa kini. Muabot ang adlaw nga mamatay ikaw, ug ang imong lawas madunot. Busa, hunong na sa pagdumot, ug pagpuyo na, subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang mga sugo, anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay mag-uol ka, tungod sa mga kasaypanan, sa imong isig kataw, ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko, ug bahandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ang tibuok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dili siya kanunay mga saba, ni magtipig sa iyang kapungot kanunay. Iya kitang ginumala, dili sumala sa atong kasalanan. Ni mibalos siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Kay ingon nga ang mga langit hataas labaw sa yuta, sa ingon
labaw ang iyang kaluoy kanila, nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan, sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. Ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo? Ug ako gihapon siyang pasayloon. Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya. Ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug iyang mga anak, ug ang tanan nga iya. Aron makabayad siya sa utang, miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa ipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tawo ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya ug gituok ug giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako ipakiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila sa pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa, ipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka, gipapas ko na ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod na makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon,
Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinaksing-kasing gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Walay kinutuban ang kaluoy sa Dios alang sa tanang kabuhatan. Mudangop kita karon ngadto sa atong mahigugmaong amahan, dala ang atong mga pag-ampo. Muingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan padayong magwali sa kang Kristong Ebanghelyo sa gugma ug mahinangpong mudawat sa tanan nga modangop kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo Amahan, kaluy kami. nga sila nga mirisgo sa ilang kinabuhi tungod ug alang sa Ebanghelyo, mapailubon, maisugon ug malaumong musagubang sa mga insulto ug mga pag-antos. Mag-ampo kita sa Ginoo Amahan, kaluy kami. nga ang mga makasasalang istruktura sa inhostesya malaglag aron ang tanang katawhan magpuyo diha sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo Amahan, kaluy kami. nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga gigutom ug walay puloy-anan, mahupay pinaagi sa ilang pagkasayod sa dakong gugma sa Dios alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo Amahan, kaluy kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo Amahan, kaluy kami. nga ang atong mga minahal sa kinabuhi ug mga kahikalaan nga mitaliwa na makadangat sa langitnong gingharian sa tunhayng kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo Amahan, kaluy kami. maluluyong Amahan, ang imong gugma alang kanamo milabaw sa tanan namong gilauman ug gipangandoy. Pasaylua ang among mga kasaypanan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.